patay nas madam. Mayo kay nagkita ta. Madam. Masa may ato, madam. Muta na kag unsay ato. Maningil ko si mong utang. Madam. Pwede, madam. Mungkin ko ni madam gamin pabor. Unsay pabor? Why pabor? Why hangyo? Bayad yun. Madam, maluwi ka na ako, madam ba? Hangyo, madam ba? Gamin pabor ba? Gamin pabor. Bayad dayon. Di mahimo. Nga, magsige lang kay tago-tago. Tagsar ka pakita. Madam. Digi ka maluwi na ako, madam. Luoy? Tamo kay kaluoy nimo. O galing di pa utang tika. Kaya naluoy ko nimo. Ikara, di kay ba maluoy nako? Kaya di kay ba bayad? Mau bitong madam mga busog-bursa, madam. Kung kay bad, madam. Madam, pangyol ko, madam. Kaya busog-bursa, madam. Pasaylo ako. Di na jud ko magpangyo. Bayad jud ka dayon. Patay! Di bangyo!